Maayong gabi sa tanan. Atong mga pag-abi-abi alang sa tanan nga nakigdugtong niining atong panimbahon karon. Sa ngalan sa atong Dios, Amahan, Anak ug Balaang Espiritu, maanaa kanatong tanan. Gi-welcome nato ang matag usa usab niining atong pagsimba. Sa kanunay kami nagapasalamat kaninyo sa inyong kanunay nga pagsuporta sa mga buluhaton sa simbahan. Salamat usab sa malampuson nga gipahigayon nga LDC Annual Assembly dito sa UCCP Liangan ni adtong April 11 paingon sa 14, 2024. Nakapili na og bag-ong set of officers og conference minister og deputy conference minister alang sa 2024, June 2024 hangtod sa May 2026. Ang conference ministers nga napili mao si Reverend Vermelito Fabri Tubio ug ang deputy conference minister mao si Reverend Ed Byron Bulak. Ug naay tulo ka pastor nga giordinahan ni adtong panahon sa assembly. Si Reverend Joseph Gokong, Reverend Sarah Jane Gokong ug Reverend Mimayma Layna. Malipayon usab ang pagsaulog sa 75th UCCP anniversary uban sa choir festival nga girepresentahan sa matag circuit. So usa ni siya sa mga activities during sa assembly. Ang choir festival dili kadto contest apan presentation og nahimo kining makahuluganon og malipayon sadya ang maong selebrasyon. So daghang salamat kaninyong tanan sa inyuhang mga pag-ampo, pagsuporta sa umaong mga buluhaton. Ug salamat usab sa atong makaigsuonan nga samtang wala diri ang mga pastor during atong Sunday tungod kay ang mga pastor tuaman sa maong asembleya. Salamat sa atong makaigsuonan nga mao'y nagapahigayon sa panimbahon during that Sunday. Daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Atong greetings alang sa tanan nga nag-birthday karon nga semana. Grasya o kaluoy sa Ginoo uban sa iyang panalangin maanaa kaninyo. Happy birthday. Og sa mga magtiayon nga mag-wedding anniversary, gugma o kaluoy sa Ginoo magauban kaninyo og sa tibuok ninyo nga panimalay. Happy wedding anniversary sa mga magtiayon nga mag-anniversary sa ilang kasal. Atong mga pag-ampo usab alang sa atong mga kaigsuonan nga naay magipangbati sa ilang panglawas, physically, emotionally, spiritually, atong pag-ampo nga ayuhon sila sa Ginoo. Sumala sa gipahibalo sa ning labay nga mga Domingo, wala kitay in person nga simba sa atong midweek service. Premier ang atong panimbahon sa midweek service. Maula man kini atong mga concerns niini nga takna hiusahon tang atong kaugalingon o simbahon tang atong Dios diha sa espiritu o sa kamatuoran. Maayong gabi sa tanan.
Humble God, you have shown us the way to enter all the Jerusalem of this world. You showed us not to enter our lives with fear, but with humility and courage. As we worship this day, we draw upon your example of Jesus on that humble donkey, and we raise our palm branches in rejoicing. We raise our voices, shouting along with your people of every age, Hosanna in the highest. Come and save us this day, O Jesus of Jerusalem. Amen. Loving God, in your infinite wisdom, we are glad that you make all things new. Where there is hate, show your love. Where there is war, bring your peace. Where there is despair, bring your hope. Where there is fear, bring your understanding. Where there is scarcity, bring your abundance. Where there is systemic oppression, bring equal justice for all. By your perfect grace and mercy, make us new. May it be so. Amen. Magampo ta. Sa matag higayon o kahimtang sa among kinabuhi, kami nagalantaw ug nagalaom sa imong kaayo o kaluoy sa among kinabuhi o Dios. Among giila nga ikaw mao ang among amahan nga langitnon. Nga nagatiman, nagalantaw, nagaamuma sa iyang mga anak, sa iyang mga katawhan. Mao nga sa matag higayon usab kami magapasalamat kanimo. Kay wala nimo ihikaw ang imong gugma o grasya kanamo. Kundili imo pa kining gipuno sa imong kaayo og pag-atiman o pag-amuma ang matag usa nimo ka mga katawhan. Tungod ni ana o Dios, ania usab kami nagpadayon ug mupadayon uban sa pagtuo o pagsalig nga dili gayud minimo biyaan og talikdan kay mao man kana imong saad. Ania kami nagaila sa imong panabang sa matag usa kanamo. Ania kami nagapasalamat sa walay hunong ug walay paglubad nimo nga gugma. Ania kami nagalaom sa imong mapadayunon nga pag-amuma ug masaligon sa imong pag-atiman. Uban niining among pagsimba kanimo, among gidala diha sa imong mahigugmaong kaluoy, ang imong mga anak nga naay gibati sa ilang panglawas. Ginoo ayuha sila. Hatagi og paglaom nga maangkon nila ang kaayuhan pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga Nazaretnon. Tagbuang ilang mga panginahanglanon o Dios. Sangkapi ang ilang mga kakulangon ug liguna ang pagtuo. Aron diha sa ilang kahuyang magmalig-on ang ilang pagsalig kanimo Ginoo. Hinaot o Dios, ikaw gayud mag-aalim kanila sa tanang aspeto diha sa ilahang kinabuhi. Sa among makaigsuunan usab Ginoo nga nag-birthday o nag-wedding anniversary, ipadagaya ang imong gugma o panalangin sa ilang kinabuhi aron mahimong makahuluganon ug malipayon ang katuigan nga imong gihatag kanila. Uban usab sa mga baluhaton sa simbahan, mahimog mabuhat kini kung imong panalanginan og bendisyonan. Mao nga o Dios, lantawa ang kahimtang sa matag simbahan ug ang kahimtang sa imong mga katawhan.
Ipadagaya ang imong grasya o panalangin alang sa tanan. Bisan pa o Dios sa wala namo masulti o malitok nga mga concern. Lantawa Ginoo ang mga tinaguan diha sa among hunahuna o kasing-kasing. Hibalui og panalangin kini o Dios. Uban sa among pagpasalamat diha kanimo sa tanan nga imong gihimo nganhi kanamo. Labi na o Dios ang malampuson nga LDC Annual Assembly. Salamat sa imong pagpahigayon niini. Bisan pang ubang konferensya o Dios, nagapahigayon pa sa ilahang asembleya. Ikaw sa mga panalangin ngadto kanila Ginoo. Bisan pa o Dios ang kinatibuk ang simbahan sa United Church of Christ in the Philippines. Panalangin kini o Dios ang pangapamunuan niini. Ikaw magahatag, magalamdag, magahatag nila kaalam o kahibalo. Uban sa ilang pagdumala Ginoo. Bisan pa ang tanang makapasturan Ginoo. Labi na o Dios sa makapasturan nga muadto na usab sa ilahang lain nga assignment o lain nga simbahan. Itugot o Dios nga ikaw gayud magagiya sa makapasturan, magatabang, magahatag sa kaalam, sa kahibalo, sa kalig-on sa pagtuo. Labi na o Dios sa kaisog sa pag-alagad diha kanimo nga mulahutay gayud. Tabangi ang matag familia nga girepresentahan sa imong makapasturan. Bisan pa girepresentahan sa imong mga katawhan niini nga pagsimba karon. Kanimo ang tanan o Dios. Among ginasalig ug ginatugyan pinaagi diha sa ngalan ni Ginoong Hesukristo kini among mga pag-ampo. Amen.
Ang patukuranan sa ato ang pagpamalandong makita diha sa libro sa mga taga Genesis, Kapitulo 15, versikulo 1 ngadto sa 7. Human niini nakakita si Abram og panan-awon og nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya, "Ayaw kahadlok, Abram, ako ang imong panalipod. Hatagan ko ikaw dako kaayong ganti." Apan si Abram miingon, "Ginoong Dios, wala ako'y anak. Busa unsaon ko man kanang ganti. Ang bugtong kong manununod, mao si Eliezer nga taga Damasco. Kay wala mo man ako hatagig anak, ang makapanunod sa akong kabtangan, mao ang usa sa akong mga ulipod." Unya nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya pag-usab, "Kining ulipuna dili maoy makapanunod sa imong kabtangan, kundili ang imo gayong anak." O gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas o giignan. Tan-awa ang langit ug ipha ang mga bituon kun makaihap ka ba. Makabaton kag makaliwat nga sama kadaghan ni ana. Mituo si Abram sa Ginoo ug tungod niini giisip siyang matarong sa Ginoo. Unya ang Ginoo miingon kaniya, "Ako ang Ginoo, nagsugo kanimo pagbiya sa Or sa Kaldea aron ihatag ko kanimo kining yutaa." O kini ang pulong sa Dios. Maayong gabi pag-usab. Si T.E. Lawrence nag-ingon, "Ang tanang tao na ay damgo apan dili kini parihas. Kadtong nagdamgo panahon sa kagabihion, inigmata ang ilang damgo na himong kakawangan. It was all vanity. Apan ang dreamers of the day, kini sila maisugon o courageous tungod kay ilang gihimo o gibuhat ang ilang damgo nga bukas ang ilang mga mata aron mahimo kining posible." So, unsa kahatang nga klase ani? Nagdamgo panahon sa kagabihion or katong dreamers of the day? Naigingon nga vision promotes discipline. Ang matag usa kanato siguro na ay vision, na ay damgo, tinguha, or pangandoy sa kinabuhi. Apan usahay ang kulang mao ang disiplina. Mao nga ang atong vision o damgo dili makapadayon or dili mahimo. Taman ra sa damgo. O tumingon nga mura na gyud tag natulog sa atong mga damgo inigmata mawa ra pod. Ang matag katawhan sa Dios adunay saad sa Dios sa ilang kinabuhi. Apan kasagaran dili nila kini makita tungod kay ana ay mga tabil o babag nga maoy nagtabo niini diha sa ilang mga panlantaw. Atong mahimo nga example niini nga kaagi o kinabuhi ni Abram. Wala niya nakita ang saad ug ang vision sa Ginoo hangtod nga si Lot nibiya kaniya. Ang ngalan nga Lot sa original nga pinulungan nagkahulugan kini og veil or covering. Samtang naapa si Lot sa kinabuhi ni Abram or Abraham. Diri sa teksto Abram pa ni siya. Pero later part kung atong basahon ang tibuok libro sa Genesis, nahimo na ni siyang Abraham. Dili na to makita nga gisultihan sa Dios si Abraham nga tan-aw samtang naapa si Lot kauban niya. O gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas o giignan. Tan-aw or tan-awa ang langit. Ang Ginoo naghatag og saad kang Abraham o gisulti kini sa Ginoo human nga nibiya si Lot kaniya. O gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas o giignan. Tan-awa ang langit og ipha ang mga bituon kung makaihap ka ba. Makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Maalamon ang tao
apan diha sa iyang kaalam wala siya'y kasayuran o kay balubahin sa iyang ugma kung unsay iyang dangatan o unsay vision sa Ginoo alang sa iyang maayong kaugmaon. Ang atong kaugalingong pananawon or vision sa kinabuhi mao ang nakapahimulag kanato gikan sa gingharian sa Dios. Nakapaduol kanato pag-ayo sa kalibutan ug mitultol sa pagkabungkag ug pagkagunob sa atong mga pamilya, sa atong higala, o pagkaguba sa komunidad. Kay ang atong kaugalingong vision, lahi man sa vision sa Ginoo para nato. Mga kinahanglan natong pangitaon ang pananawon or vision sa Dios alang kanato. Si Abram na ay Lot sa iyang kinabuhi. Gitabangan niya si Lot. Dili sayop ang gibuhat ni Abram. Apan niabot ang panahon nga nakaproblema na silang duha. Ang gihimo ni Abram, he simply give him an option and the freedom to go. Diha sa Genesis chapter 13, ug tungod kay daghan naman kaayog kahayupan si Abram ug si Lot, dili na paigo ang sibsibanan alang sa ilang makahayupan kung magtipon sila pagpuyo. Busa nagkaaway ang mga magbalantay sa kahayupan ni Abram ug ang mga magbalantay sa kahayupan ni Lot. Niadtong panahona, ang mga Kanaanhon o mga Perisihanon nagpuyo pa sa maong yuta. Unya miingon si Abram kang Lot, dili angay mag-away ang imong mga tao ug ang akoa kay paryente man kita. Busa magbulag kita. Pagpilig yuta nga buot mong puy-an ug biya kanako. Kun adto ka sa usa ka dapit, adto ako sa lain. They agreed not to fight and created a healthy distance. Diha sa atong kinabuhi na ay mga butang, tawo o sitwasyon nga kinahanglan natong buhian. We need to let them go. Buhian nato. Let it go. O diha sa atong pagbuhi kanila, dili na kinahanglan pa nga atong isibiya o i-announce o kaha i-post sa FB kung unsay hinungdan. Dapat kamo nagkasinabot. Lahi ra ba karon nga sitwasyon? Kung ang isa gani mo biya, mo post dahin ka sa FB. Kung ikaw ang nibiya, mo post ka sa FB, di pwede nga magkasinabot mo, ay ha mo magbulag. They want to go. Just let them go. Kay basin sila tong babag sa vision o plano sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Niining panahon sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus, mao kini mo palig-on sa vision sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Nga anaa kitay paglaom sa atong pagpadayon sa paglantaw ngadto sa unahan. Sa pagpadayon ni Abram, gidala niya ang iyang tent or tolda. Genesis chapter 13 verse 18, mibalhin si Abram og mipuyo siya duol sa sagradong mga kahoy ni Mamre dito sa Hebron ug nagbuhat siya dito og halaran alang sa Ginoo. Nagbutang siya og tolda or tent ug nagbuhat og altar. Mao kini ang paagi nga imong mahibal-an nga ikaw adunay usa ka panan-awon or vision nga gikan sa Dios. Anaa kay bag-ong vision og imong gibag-o ang imong vision sa kinabuhi nga haom kini sa vision sa Ginoo uban sa pagbag-o nimo sa imong mga bithi or values sa imong kinabuhi. Panlantaw sa uban nga dili nimo kaya,
apan nahimo kini o makabaton pa ka og klaro nga panan-awon. Ayaw tuguti nga kadtong imong gi-let it go o gibuhian nga mga butang o tao maoy moagaw sa imong maayong kaugmaon. Nahimo man silang kabahin sa imong kagahapon. Apan ang Ginoo lamang ang mahimong kabahin sa imong ugma. Huna-hunaa nga makahimo ka sa pagbuhat bisan wala sila tungod kay anaa kay paglaom diha sa nabanhaw nga Dios. Kung anaa kanimo ang Dios, anaa kay paglaom, anaa kay kaugmaon, ug anaa ay kapalaran or destiny. Pagbuhat og mga butang nga malungtaron o permanent o ipahiluna ang imong tulda sa temporary nga mga butang. When God removes people or people leave, God renews your vision and resets your values. Your tent is not an altar. Every person that has a vision needs two things in their lives: an altar, they build, and a tent, they pitch. Si Abram, nabuhi sa taas nga mga katuigan, 175. Adunahan, dato, apan ana ay maayong gawi o kinaiya. O ana ay maayong relasyon diha sa iyang Dios. Sama kang Abram, kita magbuhat og altar nga malungtaron, magbaton og maayong relasyon sa Ginoo nga malaho tayon, ug maglakaw diha uban sa Dios nga malaumon. Magpabarog o magtukod man kita og tolda, but remember, it doesn't matter how big, important, or great the tent is, it is not an altar. Don't treat your tent like it is an altar. Kay usahay, magkaproblema ta sa atong panglantaw sa tent or tolda. Si Abraham, gipagawa sa Ginoo sa tent nga iyang gitukod aron makita niya ang panan-awon nga gipadayag sa Dios kaniya. Kung magpabilin lang siya sulod sa tent, dili siya makaihap sa mga bituon or sa mga stars. Tanawa ang langit. Gawa siguro kung ang imuhang tent dagkog bangag or dagkog buslot. Pwede ra nimo malili dito, maninaw dito ang mga bituon, pero dili ang kinatibukan. Nga wanang diha sa kalangitan imong makita. Kay gamay raman ang bangag kung naibangag ang maong tent. Pero si Abraham, gidala sa Ginoo pagawas, gipalantaw sa langit o gipaihap ang bituon kung maihap ba niya. O giingnan siya makabaton kag makaliwat sa makadaghan ni ana. Si Abraham nakadevelop og tent problem sulod sa 15 ka tuig. The tent problem is when you live for so long believing in the vision and it is not coming to pass that you are willing to settle for anything. God came to Abraham, took him outside of the tent where he had lived for the last 15 years, and this time told him to look up to see the stars. Apan dili nimo makita ang stars kung dili ngit-ngit or dili gabii. Ang stars anaa kanunay. Apan mas klaro kini kung gabii. Apan dili gihapon nimo makita ang stars kung naarapod ka kanunay sa sulod. Or if you are always in a place where you are constantly making excuses as to why you can't do
what God has called you to do. Naa kita'y limitasyon. Apan kung imong tugutan ang imong mga panghitabo sa imong kinabuhi, nga maoy mo pugong nimo, nga dili ka makalantaw, makahangad dito sa langit, ang imong kahimtang hinumdumi dili ka na maoy imong katapusan. Wala ka gidala sa Dios sa imong nahimutangan aron ibilin ka sulod sa tulda. Gusto niya nga mugawas ka sa imong tulda og tan-awon ang mga bituon. Gusto sa Ginoo nga mugawas ka ni ana imong sitwasyon karon og mulantaw ngadto sa kinatibuk-an, sa kaanindot sa iyang kabuhatan, sa kaayog sa gugma sa Dios nga iyang gipadayag diha sa tanan. Kung ngit-ngit ang imong kinabuhi, iyahat ang imong mga mata ngadto sa kabukiran diin nagagikan ang imong panabang og imong makita ang kabituunan nga ipadayag sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Kay kung ngit-ngit ang atong kinabuhi tungod sa mga panghitabo, sa mga problema, sa mga kalisdanan, unya gitabunan nato ni anang atong mga nawong sa maong panghitabo, nan samara nga nagtago kita diha sa tulda. Ato nang buksan, atong ablihan ang atong kaugalingon, ug atong ipahigawas gikan niya na nga sitwasyon, ug atong lantawon ang gipadayag sa Ginoo nato nga panan-awon niini nga kinabuhi. Pero usahay sa ato usab nga kahimtang sa lain nga bahin, kung ana-ana kita diha sa komportable nga kahimtang, naana ta diha sulod sa tulda, naana nato tanan, mga usahay mapugngan ang atong lihok tungod kay adili o kinako, daghan kong excuse, maubang gud ni, mauni. Niya, dili gihapon ta makahimo sa sugo sa Dios. Tungod kay sirado ang atong tulda, sirado ang ato mga mata diha sa mga buta nga ato la nakita sulod diha sa atong tulda. Unsaon man nato paghimo? Giingnan ta sa Ginoo sama sa giingon kang Abraham. Gawas ug lantawa ang mga bituon. Hibalui kung unsay mahimo sa Ginoo diha sa imong kinabuhi, kung ikaw mutuo kaniya. Sumala sa atong giingon, iyahat ang imong mga mata ngadto sa kabukiran diin nagikan ang imong panabang, o imong makita ang kabituunan nga ipadayag sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Ikaw gihatagan sa Ginoo og vision. Gawas sa imong komportable nga lugar, o gawas sa imong sitwasyon nga piot kaayo, og iyahat ang imong mga mata ngadto sa kalangitan aron makita nimo ang kahulugan sa imong pagkatao. Si Jesus is same yesterday, today, and forever. Jesus still loves, heals, saves, and restores you. Jesus says, "Come out of your tent and see the vision." Ang Ginoo wala nag-ingon nga pabilin sa imong tulda og magdamgo ka didto sulod sa imong tulda. Apan ang iyang giingon, go, panglakaw ka mo, gawas. Nagsulti siya nga pagtinguha kamo sa pagbuhat gawas sa inyong tulda. Tinguha ang pagtuo sa visyon sa Ginoo alang sa imong kinabuhi, alang sa imong pamilya, o alang sa maayong kaugmaon niini.
pagmaisog sa pagbuhat sa imong pagtuo, uban ang paglaom aron mahimo kining posible uban sa panabang sa Dios. Ang imong gihuna-hunang imposible, kini posible diha sa Ginoo. Mao nga mga kaigsuunan, ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Naghagit ka nato uban sa malaumon nga kasuguan, panglakaw kamo. Gawas kamo sa inyong sitwasyon. Gawas kamo sa inyong tulda. Panglakaw ug lantawa ang makabituunan diha sa kalangitan. Hinaot nga ato kining masinati, ato kining mahimo, ato kining mabuhat, uban sa dakong paglaom sa atong buhi nga Dios nga si Ginoong Hesukristo. Hinaot pa. Today, we are invited to lay down our treasure as an outpouring of our gratitude for God's act of salvation in Jesus Christ. Let us give with shouts of Hosanna on our lips. Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above the heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. Let us remember that weeping may endure for a night, but joy comes early in the morning. May these gifts of blessing be a sign of the love, light, and glory of our redeeming God, who has created a world of abundance with all that we need. May we remain thankful witnesses to your generosity, O God, as we dedicate these offerings to you and your beloved creation.
Magampo ta. Mahigugmaon na mo nga Dios. Salamat nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo uban sa among pagpamalandong sa tibuok nga panimbahon, sa mga alawiton, sa imong pulo nga gisaysay. Ug bisan pa o Dios sa higayon nga kami nakaduol kanimo, nakasimba diha kanimo. Itugot o Dios nga ang maong panimbahon, dili kato mulabay nga kawang lamang sa among kinabuhi. Apan o Dios mao katoy mugiya kanamo, mutudlo kanamo, mutabang kanamo sa among pagpadayon o Dios, sa pagtinguha, sa paglantaw kung unsay imong gusto diha alang sa among kinabuhi. Gambihi kami o Dios, ug tudloi kami sa angay namong pagabuhaton. Salamat Ginoo nining panimbahon. Natapos man kini apan wala matapos ang among pagpangalagad, ang among pagpasalamat diha kanimo. Mupadayon kami o Dios sa among pagkinabuhi. Uban Ginoo, sa imong pagpadayon nga pag-atiman kanamo. Malaumon kami sa kanunay o Dios. Uban sa among pagtuo o pagsalig diha sa bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, nga diin maugayoy mutabang kanamo. Uban sa paggiya usab, pagtabang, paggahom sa balaang espiritu nga maanaa sa matag usa kanamo. Itugot diha sa among kinabuhi. Ang kinabuhi ni Kristo madayag, makita og amo gayong maikinabuhi kanunay. Pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. O karon panalanginan og bantayan kamo sa Ginoo. Magmaluluyon o magmahinatagon siya kaninyo, hatagan kamo niyag kalipay o kalinaw. Pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen og Amen. Dying for me, giving His life so willingly. How can it be? How can it be? He did it for me. Shedding His blood, Shedding His blood. giving His all. Oh, what a love. How can it be? How can it be? He did it for me.